kay walay pagkabag-o. Praise God, kanunay siyang matinud-anon bisan kita usahay dili. Amen? So malindog tayo son atong daygon ang atong buhig nga Dios tungod sa iyang pagkamaayo, tungod sa iyang paghigugma o pag-atiman sa atong matag usa ka kinabuhi igsoon. Sige, matagusan na ito magaduol ta diha sa presensya sa Ginoo. Mga iyo kapasayloan. So mahimutang andam sa pagdayeg o sa pagduol diha sa iyong presensya igsoon. Yes, Lord God. Among Dios nga mahigugmaon. Ikaw ang Dios nga nagbuhat sa langit ug yuta. Ikaw ang Diyos nga nagbuhat sa matag-usa namo kakinabuhi, Lord God. Lord, salamat Ginoo nga ikaw matinud-anon gayud sa kanunay, Lord. Bisan kami Ginoo adunay mga panahon nga dili gyud matinud-anon diha kanimo, Lord God. Uban ang imong gugma, kanunay gyud nimong gipadayag, kanunay nimong gipasinati sa mga matag-usa kakinabuhi, Lord God. Lord, ining kabuntagon na ngayon ipasaylo, Lord God. Ikaw yun ang Diyos na magahinlo sa matag-usa na kasing-kasing, ang matag-usa ng manahuna, Ginoo, nga mahimong sentro sa pagpasidungo, sa pagdayeg diha kanimo, Lord God. Ug Lord, ang ipangayo, Ginoo, ang imong buhing presensya, Lord God, magapamuhat sa matag-usa na kasing-kasing, Lord God. Ngayon mo pasinatiun Ginoo sa iyong presensya, Lord God, sa kalipay diha sa iyong presensya, Ginoo, sa katagbawan diha sa iyong presensya, Lord. Yes, Lord God. So, natong awiton ang sa iyong presensya. Yes, Lord. atong daygon ang atong buhi nga Dios. Amen. Atong gamiton ang atong mga kamot kay palakpak kuno nato diha sa dihang nakita ko ang kalangitan. So sa dihang makita nimo ang gibuhat sa Ginoo. So imo yung madayeg siya kung usa siya kagamanan. Amen.